always tell myself, life is too short to be anything but happy. Falling is part of life, but getting back up to be happy, that is life. What a disappointed. Nagway sa disappointed. As early as possible. Nagkuan unta. Sayang lang kaayo. Kay mahalin na unta ang ipa-reserve sa guest nga triple room. Pero mao lagi gisave para sa ilaha kay nagpa-reserve. As early as possible unta, ni contact unta nga canceled na lang. Pero wala late ra kaayo ang cancellation. And then na ay magkuha unta kaso lang gibalibaran. Pero before ko nagbalibad, nanawag ko 3 times pag yun ha, 3 times ko nanawag sa number sa nagpa-reserve para for confirmation madayon ba or dili. No answering, no answer. Mo na man ni tawag, lisod man po, wala ni tawag. Wala ni tubag. Lisod man pod na ihatag nato to nga number, room number na wala man ni tubag. Nag-text ko, wala pod nag-reply. So balibad na lang taani kay basin kita mo ay mahimong daotan kay nganong atong gibaligya nga nagpa-reserve naman. Pero sa dihang ano lang ha, 30 seconds lang yun. 30 seconds lang yun ha. Gibalibaran na nako na dili na lang pwede kay wala ni tubag lagi. Wala po nag-reply sa text. 30 seconds lang yun. Nag-text, ayun, aya pa naka-reply nga cancellation na lang daw ang ilang reserve nga room. Diba? Sayang, diba? Sayang jud kaayo. Pero okay lang, at least naa sila sa atbang karon. Yun lang. Anytime, anyway. Bitaw, anytime pwede man maka-reserve. Any days pwede maka-reserve. Pero hanyo lang unta mi na as early as possible. Kung dili mo dayon, magkuan dayon, magtawag ba agad-agad, mag-text or magtawag nga dili mo dayon kay mao lagi na sayang ba ang kuan na ang number nga kuan ra ba yan ni limitado ra kay ning triple room na mo diri. Dali ra mahalin ana ba unya. Di na jud noon mahalin kay gipa-reserve man niya, cancel di ay. Yun lang. Bitaw. Customers is always right, jud. Kaya pa mi mahimo. Bye. Share lang. Share lang. Hoy, lingaw si Akits yun. Yun. Hey, they're talking about you. About me? It's okay. If it's my fault, I'm fixing it. Isn't it that no matter how good I am, there will be bad things they look for? Let it be. My happiness won't be ruined because of that. If you're not the one, then why does my soul feel glad?
Dili pa dahil na sales invoice dito inyong resibo. Nyambot nila, uy. Paman. Mm. Okay na? Welcome. Bye. Wagid sa kabanta. Wagid ko dingaw. How I can say very beautiful. Queen Beauty Studio. New design, guapa. Taga-payas pero hinog naman ay. Namira ba unta pero hinog na tabang anong tato kanapay. Tuyo suka og sili. Una na kay. Nubo na. Nakoy istorya ninyo ba? Tapos, tagas lang mga ban. Mga ligo ta sa badyangon ha. Uban mo? Kuan to gi siradan. Uban mo? Siradan ra ba to? Temporary close eh. Ang badyangon katong iya kay Mayor? Ay, pasabot de. Lugong. Ay Ginoo ko. Wa na namao. Pero kamo mag-entrance. Sino ba? Alam mo, sorry 100. ko. Wala Alam mo. ba? Kuan ka mo. Naman ka kay kwarta. Tinigom diha. Ikuan sana, ipagawas sana. Nagtago-tagui. Uy, kay kaunon niya nagilaga. Balit mo ko. Na, di jud ka kauban di. Sayang kaayo. Sorry na lang. Ay, kaloy. Kini si Pia, secure naman ni. Ha? Sponsoran to ni Sophia si Dodi. Hindi ate wala ko kwarta. Balit pa ko. Gawas mo pampalit ko. Become like. Naman no, imong sponsor. Ma-sponsor sa imo. Oh. Ah, dyan na? Ah. Ganun ma'am. Jana, Mag-sponsor. ikaw mag-sponsor ni Sophia. Ito kang Dodi. Ala. Kira. Ano kira? Ala, okay ra. My God. Murag padayon jud ni ang kuan nato. Padayon jud ni ato ang party. Awa na day celebrate sa birthday. Birthday? Kuan ra badyangon naman na. Pila day plate didto? 30. 30. O di 130. Okay, birthday ka rin mo? Pati na plate ko na. 130. Plus back and forth pa. 160. Na naman ko kuan nga mga kuan lang mga 5 recipes. Kama lagi sa entrance lagi. Ya plate dayon. Di 160. Kaya na sa iyong bulsa oy kaysa ako tanan magkuan. Birthday vitamin. Kuan og expenses ana. Hotdan sa taani wa man lay mabilin. Bungot ra. Napay pagkaon. Palit pa ko og kuan da. Pagkaon. Dugay naman good na human ng kuan ay munta naka anha diha good. Unsay sulod ba? Unsay sit up dia sa sulod sa badyangon. Go na ha. Del na. Sis. Sis Ibon. O na to sis. Love you. Yes, tuloy ang laban ng Kato laging celebration. swimming pool? Kato lagi. Nabasin na entrance sa swimming pool diyan. Na. Ay na oy, di na ko. Ha? Lahi ang entrance sa entrance. Lahi ang sa mga swimming pool. Ay, kalain. 100 ka sa entrance. Pwede na sa lagoon. Itong dako gid ng swimming pool. Naka. Tapos, Dili nang pag magdala kag pagkaon, Mm. na ay multa. na. Bayaran to nimo kay bali mong pagkaon nga gidala.
Na May impas. pakay na. Ayun, dito. Ay, mangita na ng taglain, be. Dapat dito mo magpa-order og pagkaon. Pag, na, di man ta ka-afford na. Pang rich man. Hindi ato gabae. Pang mayam. Pang mayaman man na, ay. Tao dara, nagkuan dara. Nag-manage. Mahal raman kayo, Dako ragid kay na nga kuan gasto ba. Kagaran nangaligo dito. Mga- Kauna. Mga ligo lang. Hmm. Way baon, pagkaon, basta kay mga ligo lang sila. Yung magpahan, ma'am. Bayaran ko nimong pagkaon yung gidol. Kaya naman sila baligya. Na pang mayaman day na dia day no kay di man ta Mahalin pag hindi ng pagkaon dira. di man ta ka-afford. Kanang affordable ang taba nga kuan lang. Balang magdalag pagkaon, depende lang na sa mo order sa ilang pagkaon. Nge. Lain na, we. Disappointed ang diretso pag ganito. Plano-plano pa lang. Dito lagi sa lunaw. Sa Lunaw na lang, pangwan mo, be, tagpilang entrance dito sa Lunaw. Ah, dapat yung lanaw. Lanaw ka karon layo kay nang Lanaw, dinyo to. layo man na kayong lanaw. Dito na dapat ligan, unahan sa kuan. Nalabihan na to ba? Nato tag agay-ay, no? Ha? Mata? Oh, mo to. Agay-ayan. Agay-ayan. Mo tong Lunaw. Agay-ay. Lahi man ang lanaw, lahi po ang Lunaw. Impas na taani. Panguan mo sa entrance ba pila sa kuan? Lunaw no, may nag-comment sa ako ang Mangimbet ba nga? Asan yung mga ligo sa lanaw? na, plano-plano pa lang pero di man day madayon. Saon man ni. Mahal man day kaayo di ay. Plite, entrance. Di man ta mayaman ani, okay ra kung kwartahan Bayad ta. sa pagkaon. Multa. Sama na. Kinahanglan jud nga dako imong kuan. Saging lang. Di gani Bawal pwede yung daw nga, pagsaging. di gani pwede Ay, nga. kalon na to daan. Ligo ra ta mga ligo. Lain na. Pero pag paan man, may ginatag kaligo dahil gusto mong gizang pamati. Hello, good evening everyone. Anay kami karon diri sa Moto Mall with my family. Oh, dinner time. Bibo kay mi di ba? Kay manihapon naman god. Mao nang bibo kaayo ni. Hi, time to go home na. Mga friendship, dali na, let's go home. Let's go home naman yung mga butang, mga bagay na. Di pa mo ka na. Ay, di pa mo gusto manguli di ay. Yahay kay ang Joy Mart. Di pa man mo manguli. Sige na, oy. Mag-overtime mo ha. Sige. Overtime sa amin. Pay out later. Thank you sa Joy Mart. Dawat rami sildo ha. Dawat sildo. Di oy, naghago po ni mo. Nang makadawat may sildo. Good afternoon, everyone. Dili ingon nga free time na mo ni. Sadyang gamay lang nga oras. 1 minutes lang ito. Kay nagkuha ra ko og towel diri. Bye. Work time lang na, work. Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love.